Usa ka nanay nagpatabang sa seryosong balatian sa Suso sa iyang igsuon, kapin sa 127,000 pesos nga bayronon gi-zero. Si Mary Melody Reyes alang sa mga detalye. Dili kapungan ang gibati ni Nanay Reze Portalio Helvas, 55 anyos ang panoigon, taga Barangay Calabayan, Ozamis City, sa dihang emosyonal siyang nagpasalamat sa buhatan sa Asenso Ozamis Administration ngadto kang Mayor Attorney Henry N.D.F. Wominal Jr. inubanan sa ligong suporta ni Governor Henry S. Wominal ug ni Congressman Sancho Fernando Ando F. Wominal tungod sa pagsarobalan sa hospital bill sa iyang igsuon nga si JJ Portalio Lawas, 48 anyos nga mikabat og 127,756.46 pesos. Na-confine sa Misamis University Medical Center kon MUMC tungod sa seryosong balatian ni ini nga right breast carcinoma. Ako si Reze Helvas, taga Purok 5, Calabayan, Ozamis City. Kung nangayo og tabang kang Mayor Indy F. Wominal nga iya kong katabangan sa akong igsuon nga ato pagkaron sa ospital. Sa iyang eksis nga 127,756 ug ako nagapasalamat kang Mayor pan sa iyang amahan nga si Governor Henry, sa iyang igsuon nga si Congressman Ando sa ilahang pagtabang sa nanginahanglan nga wa gid nila balibari ug wala pa sila wa ko nasayod kung asa ko mopadulong aning kantidara. Then daghang salamat Mayor sa imong pagtabang kanamo sa dako kay nga kantidad nga bisan piso wala minimo payla. 127,756 pesos. Sa may sakit imong igsuon nga tumor cancer sa iyang tutoy. O karon gi operahan na. Ang breast carcinoma kon breast cancer usa ka seryosong balatian diin ang mga selula sa suso magsugod sa pagtubo nga dili kontrolado ug magresulta sa usa ka bukol o tumor. Ang breast cancer mamahimong mobalhin sa laing parte sa lawas kung dili matambalan. Mao nga importante ang early detection ug treatment niini. Base sa gibutyag ni Nanay Reze, wala magduha-duha ang iyang igsuon nga si Gigi para magpa-opera. Tungod kay dako ang iyang pagsalig sa namunuan, particular ang amahan sa Dakbayan, Mayor Attorney Indy Wominal na i-zero balance ang ilang hospital bill. Gigi Lawas, nagdahom jug ko. Mismo nga akong igsuon sa iyang pag-opera, wa gid siya laing nakuan nga magpa-opera gid siya kay tabangan siya ni Mayor Indy kay mao jud ko na gisaad nga wa pa gid pud napakyas ang gisaad ni Mayor. Sa bahin ni Nanay Reze, sumala pa niya, dako og tabang ang programang namugna sa Team Asenso Administration nga mao ang Asenso Ozamis Free Hospitalization Program di naghatag og solusyon sa ilang kahimtang. Ang panginabuhian ni Nanay Reze ug ang iyang igsuon nga si Gigi dili makapaigo aron makatubag sa ilang medikal nga panginahanglanon. Unsa may trabaho sa imong igsuon? Purok President Service Provider. So ikaw unsa man imong source of income? Manuroy ra in tawag ko sir. Kanang isnak. Dako jud kayo sir. Wa gyud makatupong sa kadako kayong tabang jud sa pamilya Wominal nga. Moy namunuan sa ato ang dapit karon wa jud mi ka kuan jud. Daghan jud kayong salamat jud kay kung wala sila unsaon na lang jud namo asa mi padulong. Positibo usab nga gisaysay ni Nanay Reze diin sumala pa niya. Di na mi mahadlok nga magpa-admit, di na mi mahadlok magpa-check up ug nami balatian kay sigurado gid mi nga tabangan gid mi ni Mayor Indy. Kinasing-kasing nga pasalamat ang gitunol ni Nanay Reze ngadto sa 3 pillars of Misamis Occidental tungod sa walay puas nga tabang og serbisyo ngadto sa katawhang misamisnon nga nagpamatuod sa kanindot ug tinuoray nga alagang Wominal ilabi na sa panahon sa kalisdanan ug medikal nga emerhensya. Salamat, daghang kayong salamat Governor Henry S. Wominal ug ingon man kang Congressman Ando F. Wominal ug ingon man kang Mayor Indy F. Wominal nga sa inyong pagtabang sa mga katawhan. Daghan kaayong salamat kay daghan kayong nabulahan sa inyong mga gipangtabang kanamong mga inyong mga katawhan. Ug wa min ninyo pasagdahi sa among mga panginahanglanon ilabi na gyud sa panahon sa hospital bill. O nga inyo gid ming gitabangan. Ug wala gyud mo puli sa pagtabang sa inyong mga katawhan ingon man kanamo. Ug
Salamat sa Ginoo nga kamo ang gihatag kanamo dinhi sa among dakbayan kay wa gyud mi laing kapadulngan kundi ang imong yung ang inyong team Asinso ug ang imong pamilya Gobernador mura gyud mo dako kayong katabang sa mga nanginahanglan nga mga katawhan. Alang sa Usamis Today, ako si Mary Melody Reyes. Salamat mahal ang Usamis Today hatod kanato ingon nga serbisyo publiko sa Asenso Usamis Administration pinaagi sa AONC ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Oamanali Jr.